Hi guys. So gikan pa mi sa biyahe. So karon nagbuga akong kahoy, mao ni ang resulta sa akong mata, naigo ang akong mata. Naa pa gyud na diri samad oh, naa pa diri kini siya, samad gyapon ni siya diri oh. Ambot diri din akay ko ka kini siya nga mata, ang left side dili na kay siya kaklaro jud maayo. So mao ni ang among kuan, uban mi sa akong anak, check up namo ni kay ug naunsa ni siya, kay pagbugha nako kagahapon naigo gid siya, grabeng dugo gid ani kagahapon. Daghan kay dugo kagahapon ani. So mao ni akong ipakuan, pa-check up ug naunsa gid ni siya. Oh, grabe yung pagkakuana ani. Please follow.